mata na putaan na kayo sa na oras. Good morning sa tanan. Balik taglimpyuan ni mo na itong ginabuhat perminti kada adlaw bago magmata hipos-hipos taog mga higdaanan nato no. Kay para malimpyo tan-aon, para og natay bisita diliputan to ulaw. Na hipos-hipos tapos napad yung nagsamok-samok nga isa. Kalimos kita ba, din ako ni malimtan sa akong tiil. Sumpay ni sa akong kinabuhi. Kung karon gawas na puntaan ni, magsayo-sayo tag-exercise, kana halap bongbuang day, kana pabongbuang hala, patol diha day, patol. Na, sige, oy na, ambak-ambak jud day, mong pipi day, klaro na kayo day, oh. Karon ato na po sa gawas, patik-atik nga, pansinon si Dugi-Dugi. Sana all. Lakaw na po daw mi, lakaw mo to na po mi, manot brush. Oh, high-tech akong camera no, kay automatic. Diretsuhan naman sa bomba, way pagduha-duha. Kabo ang aning style oy. Ala, toothbrush jud day, toothbrush. Paalat sa pag-toothbrush day. Kana ala day, toothbrush yun, ala, banat. Sige, banat, toothbrush, oh. Limugmog sa baba. Limugmog sa baba, limugmog. Na. Oh, tapos, ka mag-toothbrush day. Asa na ka maturon day? Asa ka matu day? Oh, yung cellphone na nalimtan day. Day, mo cellphone nalimtan. Baliki day. Oh. Kuyawa cellphone oy. Automatic man dito sa kulungan padulong. Ala day, pakaon na jud na day kay para kumuda ko ng mga manok day at wadyo na pambaligya para makakwarta ta. No? Ala, sige pakauna na day. Ana, sige day. Tagaig daghan day, pay no magtubig day, hala. Kay mama din ato trabaho sa kabuntago, nagtipakaon sa manok. Kay mama din magpakaon ani, kita raman. Kana day, pakauna jud na day. Na, kuyawa cellphone nimo day, oy, high-tech man day, oy, Napos baktas day, ala, baktas day. Sa mga madto day. Ang sa kamadto? Ay, diha. Magbumba ka day. Hala, sige, bumba day, bumba day. Hala, bumbahin na day. Bumba ka day. Bumba ka day. Sige day, bumba day. Saan naman tubig day? Mandili kag bulak day. Ang kabuta di mo day, oy. Mandili kag bulak ni mo day, oy. Kabutan jud, oy. Diyos ko. Malangit yung ka na day ba? Kay, butan kay ka day. Kana day, diligin ang bulak ni mo day. Kana. Pagkaman ni mo diha day ha, dito na pud sulod day. Diha day, pang-aris-aris diha day, kana ipagpag day, pakong na si mong ulo day. Kana para malimpyo na imong balay day. Kay pasin na kay bisita mo abot ron day. Limpyo kita na imong balay, pagpag na day, kay mga abog-abog ana day, grabe na jud day no. Sige day, aris-aris po na day. Ang kanang bintana ni mo day, abri-abri po na panagsaday, kay para po na ay hangin makasuday. Kana ba, abri-abri, paminaw jud tarong sa kuha day, kay ako ba'y amo ni mo ron day. Na, katabang na biati karad sa balay day. Ako jud tig istorya ni mo day. Kana, tapos kawan ni mo anak day, panilig day ha. O kana, silig-siligi po day. O kana, talog silig day, tarong-tarong nga po na day, kaya ang abog day, ilawom sa kwan day. O, asa na kamadto day. Kaarte po di mo day, oy. Ngayon, Diyos ko na pa siya, herban-herban, oy, sana all. Dalagang Pilipina kay kaday ay. Sige day. Kana, asa man yung camera day, oy. Mag-blurred man day, mag-dark kung saba. Sige day, hala, anak day. Nya, pagkaman ni mo anak day, paglaba day ha. Paglaba, pagkawan mo day. Sisibig pagwapa, oy. Gwapa na makadaan. Kana, ilahi na maputi day ha. Ilahi dyan na day. Kana, ipanglahi na day. Day, imong CR day ba? Abri pa man na day, oy. Imong tang sirada na day. Lain kita na sa viewers day. Day, imong ni Doro day ba? Abri day. Pero okay na day. Kay limpyo, magyapon na tan-aon day. Limpyo man na imong CR day, no? Di man nahugaw day, no? Kana day, panglahi dyan na day. Kana ipanglahi day, ipanglahi mga puti day, sa mga day. Sayaw-sayaw portion day, kimbot-kimbot, nabuwag naman ka day, Muragi patol day. Okay, maura to, dagang salamat. Bye-bye.